Ayaw tilawi ang putahe nga dili imuha. Kung ikaw minyo na, likay na ang pakighilabi sa uban kung dili yu kinahanglan. Protektahan nato ang ato ang pamilya. Ayaw ikambyo ang isa ka oras nga kalipay sa pila ka tuig na pagmahay. Kay kung ang pamilya maguba ug moabot sa punto na ang magtiayon magbulag, timan inga walay laing maapektuhan ug mopas-an ana nga problema hantod sa pagdako kundi ang inyuhang mga bata. You and I. Ang tinuod nga lalaki dili manakit og babae. Ang tinuod nga lalaki dako og respeto sa mga babae. Timan ina lahi ang kusog sa babae kumparang hadto sa mga lalaki. Kani pahinumdom sa mga bana nga hilig manakit sa ilahang mga asawa. Higugmaa og respetuha imuhang asawa sama sa respeto nga gihatag nimo sa imuhang ginikanan. Kay kita nga mga lalaki, maoy dapat muprotekta sa atoang mga asawa. Kung saon nimo pagprotekta sa ilaha, kung ikaw mismo nga iyahang bana, ang maoy nagaunay ug pagpanakit sa iyaha.